ni Pedro. Gikan ni Pedro, apostol ni Jesucristo, alang sa mga pinili sa Dios nga nagkatibulaab ug nagpuyo ingon nga mga langyaw sa mga lalawigan sa Ponto, Galacia, Cappadocia, Asia ug Bithynia. Dipili kamo sumala sa tuyo sa Dios nga amahan ug gihimong balaang katawhan pinaagi sa iyang espiritu aron magmasinultanon kamo kang Jesucristo ug mahinluan sa iyang dugo. Mainyo ang grasya ug pakigait sa Dios. Magpasalamat kita sa Dios ug amahan sa atong Ginoong Jesucristo kay tungod sa iyang dakong kaluoy gihatagan kita niya bag-ong kinabuhi pinaagi sa pagkabanhaw kang Jesucristo. Naghatag kini kanato paglaom nga dili matarog ug pananindon nga dili madungog o mahugaw o mahanaw. Gitaganan niya kini didto sa langit alang kanimo. Pinaagi sa pagtuo gipanalisdan kamo sa gapon sa Dios alang sa kaluwasan nga andam ng ipadayag sa katapusan ng panahon. Busa angay ninyo kining ikalipay bisan tuod sa pagkakaron kinahanglan tingali nga mag-antos kamo sa mubong panahon tungod sa daghang mga pagsulay kaninyo. Ang tuyo nini mao ang pagsulay. Kung tinuod bagayod ang inyong pagtuo, kay bisan gani ang bulawan nga lumalabay lamang sulayan man pinaagi sa kalayo. Ang inyong pagtuo nga bilinhon pakay sa bulawan sulayan dayon usab. Tungod niini madawat ninyo ang mga pagdayeg, himaya ug dungog sa adlaw nga ipadayag na si Jesucristo. Gihigugman ninyo siya bisan wala kamo makakita kaniya, ug nagtuo kamo kaniya bisan wala kamo makakita kaniya hangtod karon. Busa na puno kamo pag-ayo sa kalipay nga dili mabitok sa pulong tungod kay nakadawat man kamo sa bunga sa inyong pagtuo nga mao ang inyong kaluwasan. Ang mga propeta nagsusi ug nagpakisayod mahitungod ni ining maong kaluwasan ug nanagna sila mahitungod ni ining gasa nga ihatag sa Dios kanimo. Nagpakisusi sila kung kanusa ug sa unsang paagi maubot kini. Kining panahona mao gitudlo sa espiritu ni Kristo nga diha kanila sumala sa gitagna sa espiritu mahitungod sa mga pag-antos ni Kristo ug sa himaya nga mosunod niini. Gipadayag sa Dios sa maong mga propeta nga ang gihisgutan nila dili alang sa ilang kaugalingong kaayuhan kundi alang kaninyo. Kining mga butanga na dungog ninyo gikan sa magwawali sa maayong balita pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo nga gipadala gikan sa langit. Kini ang mga butang nga buot masabtan bisan gani sa mga anghel. Busa andama ang inyong salabutan. Pag maugdang kamo ug ibutang gayud ang inyong paglaom diha sa grasya nga ihatag kaninyo sa panahon nga mapadayag na si Jesucristo. Pag masinugtanon kamo sa Dios ug ayaw ninyo ipahiuyon ang inyong kinabuhi sa mga tinguha nga inyong gihuptan kaniadto sa wala pa kamo masayod sa kamatuoran. Pag kinabuhi himuon kamo nga balaan, kay balaan man ang Dios nga nagtawag kanimo. Ang kasulatan na ginon, pagbalaan kamo kay ako balaan man. Kung gitawag ninyo ang amhan ang Dios na walay gipalabi sa iyang paghukom sa tanang mga tawo sumala sa ilang binuhatan, tahura gayud ninyo siya sa tibuok ninyong kinabuhi. Nasayod kamo nga ang gibayad aron pagluwas kaninyo gikan sa daotang pagkinabuhi nga inyong nasunod sa inyong mga katigulangan, dili butang nga kawad-an ug dili sama sa salapi o bulawon. Giluwas kamo sa bililhong dugo ni Kristo kinsa sama sa nating karnero, walay buling o mansa. Gipili siya sa Dios sa wala pa buhatang kalibutan ug gipadayag siya ni ining katapusang mga adlaw tungod kaninyo. Pinaagi kaniya nagtuo kamo sa Dios nga maoy nagbanhaw ug nagpasidungog kaniya busa ang inyong pagtuo o paglaom ana sa Dios. Karon nga nahindo na kamo pinaagi sa inyong pagsunod sa kamatuoran ug may matinud-anon ng gugma alang sa inyong isig ka magtotoo. Paghigugmaay kamo sa kinasingkasing gayud, kay kamo na tawo pag-usab dili sa tawhanong paagi kundi pinaagi sa buhi ug walay katapusan nga pulong sa Dios. Kay nag-ingon ang kasulatan, ang tanang mga tawo sama sa sagbot ug ang tanan nilang katahom sama sa bulak niini. Ang sagbot mamatay ug malarag ang bulak niini. Apan ang pulong sa Dios magpabilin hangtod sa kahangturan. Mao kini ang maayong balita nga gisangyaw nganha kaninyo. Busa hiyain ninyo ang tanang daotang panghunahuna, pagpamaka, pagpakaaron ingon, pagkamasinahon ug pagkabagulgulan. Sama sa mga bata nga masuso, paandoy kamo sa lunsayng gatas nga espirituhanon aron sa inyong pag-inom niini motubo kamo ngadto sa kaluwasan kay napilawan ninyo ang kaayo sa Ginoo. Paduol kamo sa Ginoo, ang buhing bato nga gisalikway sa mga tawo apan gipili sa Dios ug iyang giisip nga bililhon. Sama sa mga batong buhi, panuol kamo ug ipagamit ang inyong kaugalingon aron pagtukod sa espirituhanong templo diin mag-alagad kamo ingon nga balaang mga pari nga maghalad sa espirituhanon o makapahimuot ng mga halad ngadto sa Dios pinaagi kang Jesucristo. Kay ang kasulatan nag-ingon, gipili ko ang usa ka bilinhong bato nga karon akong gibutang aron himuong sukaranan sa Sion ug ang mosalig kaniya dili kayod mapakyas. Kining batuha mahal kaayo alang kaninyo nga nagtuo, apan alang kaniadtong wala mo tuo. Ang kasulatan nag-ingon, ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod nga matud-an nga mao di ay ang labing importanteng bato. Ang laing bahin sa kasulatan nag-ingon, kini mao ang bato nga makapandol sa mga tawo, ang dakong bato nga makapapukan kanila. Napandol sila kay wala man sila motuo sa pulong sa Dios ug mao kini ang gitagana sa Dios kanila.
Apan kamo mao ang piniling katawhan, ang mga hari-anong pari ug ang balaang nasod. Gipili kamo sa Dios aron maiya ug aron magsangyaw sa mga kahibulungang buhat sa Dios. Gitawag kamo niya gikan sa kanitlo ngadto sa iyang katingalahang kahayan. Kaniadto dili kamo katawhan sa Dios, apan karon katawhan na kamo niya. Kaniadto wala maluoy ang Dios kaninyo, apan karon gikaluy-an na kamo. Mga igsoon, naghangyo ako kaninyo ingon nga mga dumuduong ug mga langyaw ni inyong kalibutana. Ayaw kamo padaog sa mga lawas ng kalibgon na kanunay nakig-away sa inyong kalang. Pag binuutan kamo sa inyong pagkinabuhi ipon sa mga dili magtotoo, aron kung kamo dauton nila, makita nila ang inyong mga maayong buhat ug magdayeg sila sa Dios sa adlaw sa iyang pagbalik. Tungod sa Ginoo, tahuran ninyo ang tanang nangulo, ang emperador nga maoy labang pangulo ug ang mga gobernador nga iyang gitugyanan sa pagsilot ni adtong nagbuhat ug dawtan ug pagpasidungog ni adtong nagbuhat ug maayo. Kay mao kini ang kabubuton sa Dios. Buot siya nga masanta ninyo ang mga sulting wala hinungdan sa mga buang-buang pinaagi sa inyong mga maayong buhat. Pag kinabuhi kamo ingon nga mga tawo nga way kagawasan apan ayaw kini gamita aron pagtabon sa dautan, kundi pag kinabuhi kamo ingon nga mga ulipon sa Dios. Tahura ang tanang tawo, igugmaa ang inyong isig ka magtotoo, kahadluki ang Dios ug tahura ang emperador. Kamong mga sulugoon, kinahanglan magmasinugtanon ug magmatinahuron sa inyong mga agalon, dili lamang sa mga maluluyon ug maayo, kundi sa mga madaog-daogon usab. Kamo panalanginan sa Dios kung tungod kaniya inyong antuson ang mga pagdaog-daog. Kay dalaygon ba kung mag-antos kamo sa kastigo nga amay kaninyo tungod kay nakabuhat kamong dawtan? Dili gayud, apan kung giantos ninyo ang mga pagdaog-daog bisan pa sa inyong pagbuhat sa maayo, panalanginan kamo sa Dios tungod niini. Gitawag kamo sa Dios aron mag-antos, kay si Kristo nag-antos man tungod kaninyo ug naghatag kaninyo panitingnan aron inyong sundol. Wala siya makasala o mamakak. Sa dihang gibugal-bugalan siya, wala siya mobalos sa pagbugal-bugal. Sa dihang gisakit siya, wala siya manghulga. Gisalig hinuon niya ang tanan ngadto sa Dios, ang matarong nga maghuhukom. Dito sa cross, gidala ni Kristo diha sa iyang lawas ang tanan kang mga sala, aron di na kita magpakasala, kundi magkinabuhi nga matarong, pinaagi sa iyang mga samad, nga ngaayo kamo. Kamo kaniadto sama sa mga karnero nga mga salaag. Apan karon gidala kamo pagbalik aron magsunod sa magbalantay ug pikatiman sa inyong mga kalag. Sa samang paagi, kamong mga asawa, kinahanglan magmasinugtanon sa inyong bana, aron kadtong mga bana nga wala motuo sa pulong sa Dios, makabig ngadto kang Kristo, pinaagi sa inyong maayong pamatasan. Dili na kinahanglan nga sila inyong pangsultihan, kay makakita man sila unsa kaputli o kabalaan ang inyong kinabuhi. Dili ang pagpanindot sa buhok o ang paggamit sa mga alahas o ang pagsulog sa mga mahalon nga bisto maoy makapaanyag kaninyo. Apan tinguhaan noon ang katahom nga nagikan sa sulod ninyo, katahom nga walay paglubad nga mao ang malumo o matamis nga kinaiya nga bilinhon kaayo sa atubangan sa Dios. Ingon niini ang pagpaanyag sa mga balaang babayi kaniadto nga nagsalig sa Dios ug nagtawod sa ilang bana. Ingon niini si Sarah nga mitawod kang Abraham ug nagtawag kaniya agalon. Karon kamo mga anak nga babayi ni Sarah kung magbuhat kamo sa maayo ug dili mahadlok sa bisan unsa. Kamo usab nga mga bana, ilha ang kahuyang sa inyong mga asawa ug hatagi sila sa angay nga pagtagad kay sila sama kaninyo, makadawat man usab sa gasa sa Dios nga mao ang kinabuhi. Buhata kini aron walay makababag sa inyong mga pag-ampo. Sa katapusan, hiusaan ninyong tanan ang inyong mga hunahuna ug pagbati. Paghigugmaay kamo sama sa mga magsuon, pagkaluy-anay ug pagmapaubsanon kamo. Ang dawtan ayaw balusi ug dawtan, ang panghimaraot ayaw tumbasig panghimaraot. Balusi hinuon kinig panalangin, kay gisaaran man kamo sa Dios nga iyang panananginan sa dihang gitawag kamo kaniya. Kay ang kasulatan nagingon, ang buot mopahimulos sa kinabuhi ug nangandoy ug mga adlaw malipayon. Kinahanglan nga dili magsultig dawtan ug dili na mamakak. Kinahanglan gikayan niya ang dawtan ug buhaton ng matarong. Kinahanglan nga pangitawon niya ang pakigdait ug panikamutan niya ang pagkabot niini. Kay ang Ginoo nagtan-aw sa matarong ug kanunay nga mati sa ilang mga pag-ampo, apan talikdan niya kadtong nagbuhat og dawtan. Kinsa may magpasipala kaninyo kung kamo madasigon sa pagbuhat sa matarong? Apan kung paantuson kamo tungod sa inyong pagbuhat sa matarong, bulahan kamo. Ayaw kamo kahadlok sa mga tawo o ayaw usab kamo kabalaka. Pasidongging noon ninyo si Kristo diya sa inyong mga kasing-kasing ug himua siya nga inyong Ginoo. Pangandam kamo kanunay pagtubag kang bisan kinsa nga magpakisayod kaninyo mahitungod sa inyong paglaom, apan buhata kini sa kalumok o pagtawod. Batuni ang hinlo nga konsensya aron nga kun kamo bugal-bugalan, maulawan katong nagsaway sa inyong maayong pamatasan, ingon nga mga sumusunod ni Kristo. Kay mas maayo pa ang pag-antos tungod sa pagbuhat sa matarong kung kini kabubuton man sa Dios kaysa pagbuhat sa dawtan. Kay si Kristo namatay sa makausa lamang tungod sa atong mga sala, ang matarong alang sa mga dili matarong, aron pagdala kanato ngadto sa Dios.
Gipatay siya ingon nga tawo apan gibanhaw diha sa espiritu. Diha sa espirituhanon niyang kahimtang miadto siya ug nagwali sa mga espiritu nga nabilanggo. Mao kini ang mga espiritu sa mga tawo nga misupil sa Dios samtang siya mapailubon nga naghulat kanila sa dihang nga sinuhi naghimo sa arka. 8 lamang katawo ang misulod sa arka ug naluwas pinaagi sa tubig. Naghulagway kini sa bunyag nga karon nagluwas kaninyo. Dili pinaagi sa paghugas sa buling sa inyong lawas, kundi pinaagi sa pangliyupo ngadto sa Dios gikan sa usa ka hinlo nga konsensya. Ang bunyag nagluwas kaninyo pinaagi sa pagkabanhaw ni Hesukristo. Siya ang miadto sa langit ug atuan sa tuo sa Dios, nagbando sa mga anghel ug sa mga langit ng baho. Tungod kay si Kristo nag-antos man ining kinabuhiya, kinahanglan nga kamo andam usab sa pag-antos kay kinsa kadtong nag-antos na ining kinabuhiya, dili na gayon magpabilin sa pagpakasala. Busa sukad karon pag kinabuhi kamo sumala sa kabubuton sa Dios ug dili na sa tawhanong kailiggon. Igo na kadtong inyong pagkinabuhi nga sama sa mga walay pagtuo. Ang inyong kinabuhi kaniadto na puno sa kalawayan, kaulag, paghubog-hubog, manubra nga dihaka, pagsigig inom ug pagsimba sa mga Dios-Dios. Apan karon ang mga walay pagtuo nahibulong nga kamo dili na moduyod kanila sa samang makatuyangon nga pagkinabuhi ug busa gipakaulawan kamo nila. Apan maghatag unya sila og husay sa ilang kaugalingon ngadto sa Dios nga andam sa paghukom sa mga buhi o sa mga patay. Mao kini ang hinungdan ngano nga ang maayong balita giwali usab ngadto sa mga patay. Kanila nga hinukman na diha sa ilang lawasnon nga kahimtang sama nga ang tanan pagahukman gayon. Kini giwali kanila aron nga sa ilang espirituhanong kahimtang magkinabuhi unta sila ingon nga ang Dios buhi man. Duol na ang katapusan sa tanang butang. Busa pagpugong o pagbantay kamo sa inyong kaugalingon aron makaampo kamo. Labaw sa tanan, paghigugmaay kamo sa kinasing-kasing gayud kay ang gugma nagtabong sa daghang mga sala. Batasanan ninyo ang pag-abi-abi sa usa-usa sa walay pagbabulbul. Ingon nga maayong pinialan sa nagalaing-laing mga gasa sa Dios. Kinahanglan nga gamiton sa tagsa-tagsa ang talagsaong gasa nga iyang nadawat gikan sa Dios alang sa kaayuhan sa uban. Ang magwawali kinahanglan nga magwali sa pulong sa Dios. Ang nag-alagad kinahanglan nga mag-alagad sumala sa kusog ang nagihatag kaniya sa Dios aron nga sa tanang butang daygon ng Dios pinaagi kang Hesukristo kay iya man ang tanang dungog ang gahom hangtod sa kangturan. Amen. Mga minahal kong igsoon, ayaw kamo kahibulong sa mga mapait na pagsulays nga inyong giantos. Ayaw kini isipa na talagsaong butang nga nahitabo kaninyo. Paglipay hinuon nga nakaambit kamo sa mga pag-antos ni Kristo aron magmalipayon kamo inigpadayag na sa iyang himaya. Bulaan kamo kung di pa kaulawan kamo tungod sa inyong pagsunod kang Kristo, kay kini nagpasabot lamang nga ang mahimayaong espiritu, ang espiritu sa Dios anaa kaninyo. Kinahanglan nga walay usa kaninyo nga mag-antos tungod kay siya mamumuno o kawatan o malapason sa balaod o hilabtanon sa uban. Apan kung kamo nag-antos tungod sa inyong pagkakristohanon, ayaw ninyo ikaulaw kini. Pasalamati hinuon ninyo ang Dios nga kamo mga Kristohanon. Ang panahon sa paghukom aniya na, ug ang unang hukman mao ang katawhan sa Dios. Ug kung kita ang unang hukman, unsa kaha ang dangatan ni adtong wala motuo sa maayong balita nga gikan sa Dios? Sumala sa giingon sa kasulatan, kung lisod maluwas ang matarong na tawo, unsa pa kaha ang wala motuo sa Dios ug ang mga makasasala? Busa kadtong nag-antos sumala sa kabubuton sa Dios, kinahanglan magbuhat sa maayo o magtugyan sa ilang kaugalingon ngadto sa ilang mabubuhat nga matinumanon sa iyang saad. Kaninyo nga mga pangulo sa simbahan, ako ingon nga pangulo usab sama kaninyo og saksi sa mga pag-antos ni Kristo ug mag-aambit sa himaya nga ipadayag unya. Naghangyo kaninyo nga alimawon ninyo pag-ayo ang katawhan nga gitugyan sa Dios kaninyo. At man na sila dili tungod kay gipugos kamo, kundi tungod kay inyo gayong kabubuton sumala sa ipabuhat sa Dios kaninyo. Pagtrabaho kamo dili tungod sa suho lamang, kundi tungod dayon sa pangalagad. Ayaw paghari-hari kanila, nga gipiyal kaninyo aron inyong atimanon, kundi ipakita kanila ang maayong panitinan. Ug inigabot na unya sa pangulong magbalangkay, makadawat kamo sa mahimayaong korona nga dili molubak. Kamo usab nga mga batan-on, kinahanglan nga motawod sa mga magulang kaninyo, pagpaabos kang tanan ug pag-alagad sa usa-usa, kay ang kasulatan na dingon, kontra sa Dios ang mga garbuso, apan maduoy siya sa mga mapaubsanon. Busa pagpailalom kamo sa gahom sa Dios aron magtuboy siya kaninyo sa panahon nga iyang gitakda. Itugyan kaniya ang tanan ninyong kabalaka kay siya nagatiman kaninyo. Pag maigmat o pag mabinantayon kamo kay ang iyong kaaway nga mao ang yawa naglibot-libot kaninyo sama sa iyon nga nagmudog.